Hi, maayong adlaw sa inyo ha, no? Gusto na nako itudlo ang intro sa Himaya, no? Based sa ako ang sa kulay balan. Dali ra ni. Kuha na to ang original Kenya is ang Kenya is K of D. So pero dili na to dili kuha tong intro niya. Shape A pero sa fret 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Muni. So muni siya ang D ng A shape. Dili na to kwaon. So dirito siya sa third string sa fret 7. First string 1, 2, 3 muni ang third. So dirito nagsugod sa 7th fret ha. So ang ikaduha wala tatang so mulaktaw ta og tag isa ka fret laktaw nya laktaw na pod mo na first step diba sa intro kanya tang ding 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 ding. So dapat kani magamit imo mga kadi mga dali kumagko sa tawagan ni kani dapat pagagamit ni para di ka listen mo yung anak no listen. So dapat mo gamit yan ni siya di lang. So first step ding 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 ding. So muna siya ang ikaduha i-master sa mo na ang ikaduha to ding ding balik mo gapon pero mo dito ta sa di ba ding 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 ding. So mato na po ta sa second string sa fret 8. So mo ni ang second string ha, first nya second mo ni second string sa fret 8. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ha na diri 8 diri muna siyang second string sa 8 fret nya atras na buka sa 7 kaniga pong second matras ka sa 7 atras atras ta sa 7 nya sunod balik ta sa third string nga third string nya balik ta sa third string sa fret 9 nya balik sa 7 ano na siya tang wala siya. So ato ang agion tanan tang deng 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 mo ni master nimo hinahinayon niyo dang dang sabayan mo na na dang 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 oh dang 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 diba mungkin na siya ang ikaduha balik yapon to siya katong pero kaduha na ni siya di na tamingana mana siya tang deng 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 oh duha tang deng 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 diri na tumusod tong mabundakan tang deng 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 oh diri gapon na sa third string mo ambak taog isa ka fret paatras ta ha sa 1 2 3 4 5 5 fret sa number 3 nga string atras na punta og isa ka teng teng deng atras na punta at ambak to og isa ka fret teng deng deng nya isa ka atras ambak og isa ka fret and then open usab ta isa kaya atras kaysa nya isa na pod
open. Ya, balik sa kuan. So ni dire. 1 2 3 4. Balik ka sa 4 fret na sa number 3. Ya, balik sa D. Ah. Tang dang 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 dang. Sumukha ni kita man ni siya. Mo to siya. So, balik ko na ko Kato atong practice atong to sa bundak-bundak. Okay, dapat mo dyan ni importante ko kay ni. Tang dang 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 dang. Atras. Tang dang dang dang. Open. Balik sa fret 4 sa number 3 na string nya D. 7. Sa third string number 7. Dapat puminahon mo sa dalunggan no kay mabantay man nimo kung mayabag ka. So, again. Dang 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 dang. Di ba? Wala siya. So, agyon na to tanan. 1 2 3 go. Dang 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 na. So, hinay na lang. So, ito ang sabayan o bakit track.